Maalarma na tangdaan sa kaagresibo o kabagi sa China, mas maalarma pagid na doon ang presidente wa kasabot sa direksyon ining administrasyon. Unsa man, musukol ta o magpatara ta? Kung ang game plan na to pagpatara o ipapahuwaon na to ng Estados Unidos, atong tagtango ng mga EDCA sites, arwa na lang girason ang China nga masuko na to. Di na tamuadto sa Ayungin Shoal, bahala na mga tigbak na diha ang BRP Sierra Madre. Masuko man China ana. Kunya, pagpakalma mga tensyon, mo ituyo sa presidente. In other words, kung mo insister siya nga pakalmahon ang tensyon, iyang kopyahon ang tanang gibuhat ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, namely ang pagbaligya sa West Philippine Sea ngadto sa China. Bahala na China diha. Siya na lang magtikaw-tikaw diha. Bahala na itong mga mangingisda, asa sila mangisda, di na sila kasud sa lake sa Scarborough Shoal. Mo na gibuhat ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte.